Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address. Issue sa masa! Issue sa masa! Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa itong panagbanuban sa programa ang Issue sa Masa. Adlaw, mga higala na Biyernes, sa kapit sa 25 ng bulan sa Hulyo 2025. Kamusta ito aga mga sukis kanginan, ito mga suking tigpanubay. Sa gihapon kami ng hinaot ka na kamus may panglawas, kapiskay, kadasig, sa kinabuhi. Ining wahing adlaw sa simana. Padayon gihapon nga ginusak mga higala sa mga trahedya o ingno nato nga mga kalamidad ang daghang bahin sa nasod Pilipinas. Samtang padayon mga higala ang trending sa social media aning General Torre versus Acting Mayor Basti Duterte boxing match mga bay. Well, sama sa randan. Yaga tamay kalagatagag pagtagaan. Dini sa ito pa nagkuyog sa programang Issue sa Masa karong buntaga. Mga issue may galang ato ang hatagag pagtagaan. Tukion atong hinaihan. Sulod sa duha katakna na ito pa nagkuyog. Hangtod na ito sa oras alas 9. Ato ang mga taxi drivers din ha, mayong buntag ninyong tanan. Taxi driver, sweet lover. Ato ang magkagsunan din ha, nga mga mamumuo, mga mambabaol. Ha? Good morning. Mga estudyante, gising na. Kay umaga na, basin og malita. Biyernes Rabaron. Anyway, pipila mga higala sa ato ang isgutan na karoga buntaga. Issue sa masa. Issue sa masa. Divorce bill aprobado na sa third o final reading sa Kongreso. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang General Torre versus Acting Mayor Basti Duterte boxing match padayong trending sa social media. Issue sa masa. Issue sa masa. Daghang dapit sa nasod Pilipinas padayong gibaha bilyon-bilyong pondo sa flood control. Gipangita na sa katawang Pilipino. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang Speaker Martin Romualdez nanawagan sa iyang mga kaubanang congressman nga walay red carpet alang sa State of the Nation address ni Pangulong Marcos Jr. karong Hulyo 28.
Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang opisina ni Pangulong Bongbong Marcos mihirit na usab karon og 1 billion pesong pondo aron pondohan ang iyahang mga lakaw ngadto sa abroad. Issue sa masa. Issue sa masa. Samtang daghang mga senador kumbinsido nga lugi ang Pilipinas sa gisudlang kasabutan ngadto sa US kon gitawag og US tariff. Issue sa masa. Issue sa masa. Kada kuban pa may gala may magalangkob sa tuwang panagkuyog. Ini sa programang Issue sa Masa. Akong Sobleon adlaw karon nga Biyernes. Pizza 25 na mga higala. Dinhi sa tuwang panagkuyog-kuyog karong adlaw sa programang like and share mga kaigsunan sa tuang programa. Give your comment. Inyong gitawag o mga greetings. Pwede ninyo ipasupot. DJ Sweetheart, palihog ko kay mura og nawala man tagamay. Natarog siguro ang atuang kining kuan. Nawala ang kamera. Oo. Ayan. Ayan. Ako po. Oo. Natarog. Anyway, doon na mga higala 56 minutos na nikalabay human ang alas 6 sa buntag. Dirita. Sa mga hiskutanan dayon. Oo. Karon taon-taon kay daghang kaayong sigig pangulit na ko aning istorya may tungod sa divorce bill. Kay daghan man gud dinhang mga naay relasyon mga higala nga putlununon. Naa sila mga relasyon sa ilahang mga partner nga putlununon. Unya dili maputol mga higala pinaagi aning gitawag nato og annulment of marriage or declaration of nullity. Tungod sa kalisod sa mga requirements o kamahal mga higala sa bayronon, maoning gikubala na lang ang ilahang tuhod og inampo nga matuma na unta ning divorce bill. Ato ni mga higala unyang hatagag pagtagad para mas masabtan nato. Unsay naa ini? Pabor ka ba? O dili ka ba uyon ani mga higalang naisgutang balaudnon. Balaudnon pa man kinaapa man mga higala sa level sa Congress unya naapoy kaugalingong version ang ato ang mga higalang Senate. So kung di sila magkasinabot, ang Third Congress maomol kanang gitawag natog bicameral committee. Unya na nang taon-taon, standby lang mo diha. Relax lang mo diha. Sige pangutana, okay na ka ko magminyo ani dyan. Okay na ka ko mag-file sa kuwang asawa dyan kay na naman po siya iya na nagay siya anak. Ako na, napugoy ako. Pwede na ka ni John. Kunyan taon-taon. Standby lang. Relax ka lang din, Ayaw dali-dali, Kaya kung magdali-dali ka, di yung ka makapanarapo anang trabaho, Ayaw og dali-dali, Dalita mga kaigsunan. Aning trending kayo karon? Ang sumbagay ni, boxing match ko, no? Ni, Acting Mayor Basti Duterte o PNP Chief Nicolas Torre. Anay mga tale of the kining tip kuno mga kaigsunan. Na anay kanang gipakita nga pag-insayo ang duha ka grupo. Ang ensayo ni Mayor Basti lahi man kay burog kanang ang iyang style counter punching man. Kana bang ug di sumbagon, Murag si Kwan, murag si Marquis mga higala, no? Murag si Marquis ang style ni Kwan, ni Mayor Basti, kanang counter puncher, Samtang si General Torre, ang style may mga higala, dili lang style, hasta yung dagway, murag si Yudonis Ugas. Murag si Yudonis Ugas. Mag-push up, wala. Tiguang na gud. Si General Torre, 55 na gud. Tiguang na gud mga higala.
Oh. Kaya kung mag-push up, ang tiyan na lang mga higalay mo lihok. Ang siko mga higala, di na yun, ni mo makitaan nga mulihok inig push up. Ining siko, di ba, inig push up ni mo mulihok-lihok, maning siko ang abaga. Dili na mga higala, ang tiyan na lang ni General Torre ang mulihok. Lisod. Unya, kanang inigtikang niya, kay manumbag siya, burag, bugat kayang tiil. No? Ang iya na lang kamot o huna-huna mga higala, maoy kanang nagalihok, pero ang iyahang tiil, mura mga higala kana ganing kining unsa ni barang nga giugsok siyo ta gani. Gahi na kay mga higala ilihok. Oh? Dia gyud. Gawas sa gidakon kay dakong tao man ni si Mayor Basti. Gamay ra man gyud ni si Torre. Onya tiguang pa gyud. Ang dag-ana na lang ni General Torre usara gyud. No? Unsay dag-ana niya jon kanang iyahang 1-2 combination jon kay yarabang gipraktisa ng 1-2 combination niya napa siya katong speedball mga higala nga gipraktisan. Oh? Dili pod. Kanang unsa man yon, kanang uppercut, dili pod. Saman kanang straight jab, dili pod. Unsa may dag-anan niya? Ang iyang dag-anan kang Mayor Basti, gaba ra gyud kay tiguang naman siya. Gaba na lang. Ang iyaha mga higalang, mudaog siya kung magabaan si Mayor Basti kay tiguang naman in taon siya. O niya, og malusakan siya sa kinomo ni Mayor Basti nga pertir bang dagko, kay siyempre dakong tao, dagko kayo mga higalang kinomo. No? Dagko kay bukog kay 25% man siguro ni si Mayor Basti nga kuan, German. No? O niya, kini mga higala si General Torre nga asa ba taga South Cotabato. Oh? Dito napitaan ng bukid-bukid din na sa South Cotabato nagpuyo. O sa may ug imuhang tan-awon mga higala ang tapad. Ay, wala gano'n. Murag mag-G-City man siguro ang plastada. Anya, ang nakalami ron. Oh. Kay si Lolo Chavit Singson, giapil-apil na mga higala kuno sa sukmit. Nasuko na. Si Lolo Chavit. Maton ni Lolo Chavit, gina-fake news ko ninyo. Kaya naamang ko'y nigawas, dagway ni Lolo Chavit, niingon daw nga, 30 million daw siya, pusta siya kang Basti. Wala man daw siya maghimo og istorya nga ingon ana. Karon, nigawas mga higala karon sa mga social media, no? Nga, naayan dagway, man, naako no siya kanang quote-in-quote nga istorya, nga 30 million daw siya, pusta daw siya kang Basti daw. Suko si Lolo Chavit, ingon siya nga, ipapangita na kinsa na yung punuan anang nagpakailap anang fake news. Oh? Kaya di man yun siya mapusta daw ingon ana. Kung naa daw siya 30 million, ihatag na lang daw niya ngadto sa mga nabahaan. Dili na lang niya ipusta. O si Manny Pacquiao pa na, niya, madihados Manny Pacquiao, sandok permi si Lolo Chavit. No? Pero si General Torre maguna o si Mayor Basti, murag dili siya ganahan mo posta. Kaya karon, inyohang ingnon din na sa social media nga, o parada siya mga higala og 30 million pabor ngadto kang Mayor Basti. Wa malipay si Lolo Chavit ana. Si Senador Lacson pod niingon nga nindot daw na kay praktisado daw si General Torre na. Og maigo ni sa kinomo matay lagi di ba ni mga higala mapilo. Maigo sa kinomo nga dako kayo, dako ka kinomo sa Mayor Basti. Ambot lang di ba ka ni mapilos General Torre. Murag yun ni mga higala, latang pinikpik ang naong anig maigo ni combinations kinumo ni kuan. Ni Mayor Basti. Kung ato ang mga higalang sukdon, o basihan, ang ilahang gidakon, ang ilahang kabatanon, ang ilaha mga higalang istamina. Ilang edad ba? Atong sukdon, ilang istamina. Wala man yun. Asa madapitan ni pabor si General Torre kung magsumbagay sa 12 rounds pa yun. Kaambisyon 12 rounds.
Basig dinhi na ni mabayot si General Torre, magsigi na lagakos mga higala kang Mayor Basti. Di na manumbag, magsigi na lagakos, no? Kalisod na po tayo ng trabaho. Makakwarta man tuod ka, pero magsigi kag gakos. Muna giingon nila nga hager ba? Hager. Sige lagakos, di na masumbag. Nga naman, na may kusog. Sige na lagakos. Di ba? Niya, pabayro nimo ang mga tao mananaw kay matod pa ni General Torre, ihatag kuno mga higala ngadto sa charity para matabangan ang mga nabahaan. Uy, ngano man asa naman di ay ang ato ang pondo diya. So mao gani na. Nga daghan mga higalang nagduda nga kaning mga statement ni General Torre nga boxing match ni Mayor Basti nga iyaha mga higalang gihatagan o gibugaton nga matod pa sa kampo ni Mayor Basti 5% raman na istoryahan na dito sa kining buraog programa ni Mayor Basti. 5% naman ang kuan pero gidaginot gid ni Torre. Ngano tungod kay gusto ilihis ang atensyon sa mga Pilipino nga nangita karon og gobyerno asa na ang pundo. Gusto ilihis mga higala ni General Torre para ang mga Pilipino mo focus na lang dito sa iyahang istorya nga way klaro. Di ba? Ilang ilihis hangtod muhubas na mga higala ang baha nga way mahimo ang gobyerno. Mauna din ha. So diversionary tactic ang gihimo ni General Torre para ilihis ang atensyon mga higala sa mga Pilipino nga nagsige na rog pangita asa na ang pundo nato nga inyohang gi-allocate dinha sa baha flood control ang inyong gihatag kunuhay sa DSWD nga contingency fund para hinabang asa na. Mao na din ha. Ang gihimo ilihis maghimo og isyu nga kagaton sa mga tao, kagaton mga higala sa kining social media para dili na makahuna-huna ang mga tao asa na ning naisgutan nga mga pundo. Dali ra kayo, no, di ba? Muna akong ginaingon. Ang isyu nga init, matabunan na og laing isyu, makalimtan. O di man makalimtan, pero dili na mautingkay ba? Mao na nga style, diversionary tactic. Ang style mga kaigsuunan ani nga administrasyon. Ang Malacañang naghimo pog diversionary tactic. Nang hambog nga okay daw kaayo ang lakaw sa presidente dito sa US kay ang 20% nga tariff sa tuang produkto musulod sa US nahimo na lang daw 19, nakakuha daw tag 1%. Tanawa ra go na pa ang daw mga higala. Pero palpak ang diversionary tactic. Ngano man? Man mga higala ganahi ang mga Pilipino anang 1% lang. Samantala ang ubang nasod, dako kaayo mga higalag nakuha sa US nga kining liway sa tarif. Wala pa gani moadto mga higala sa White House kang US President Donald Trump igora na nawag like Indonesia o Japan ino na to. Kung pila ang iimpusar nga tariff sa US sa ilang mga produkto nga mosulod silang nasod, maupod ang iimpusar mga higala sa Japan kung mosulod ang produkto sa US sa ilang nasod. Pero dito sa Pilipinas, produktos Pilipino mosulod sa US, 19% ang tariff. Bayad pa ka ng mga business tax dito, uban pa nga mga taxes. Samantala, ang US kung pasulod din may higala produkto, 0. Tanawar ko na. Pila'y diferensya. 19%. Pabor mga higala sa US. Japan o US, pila'y diferensya. Wala. Equal. Pauto'y maayong negosasyon. Telepono lang, walay gasto mga higala. Ang atong presidente ni adto pa dito, napay mga entourage, nga mga, mapagsamantala po nga mga entourage, mga kaigsunan, igastuha kayo. Ang nakuha mga higala,
19% tanawan ako na pagkahanggaw. Indonesia also, no? Taon-taon. Ato di may galang padayon human lamang pipila ka mga pahinom din. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Alright, balik ta may gala din sa panagkuyog sa programmer nga Issue sa Masa. Ayaw kalimot live ta sa 90.7 Love Radio. Huwag dali sa to ang Facebook page. Good morning din na kang paring Jacob Castro sa may Panabo, Davao del Norte. Si Ma'am Elsa Kyutso, may buntag pod. Gilbert Bacalia Tabay, good morning. Great ko dyan, Mrs. Nako, si Alice, o akong igsoon, nga si Senior, si Judith, naminaw sa imuha karon dali napita sa may Balyok, oy may muntag sa mga taga Balyok, si Grazer Adlawan, kana dyan kay makakulata na gyud og onggoy si Basti. Silito Kaligunan, good morning. John, shout out ko sa kuang mga amigo, Kuya Noy, Kuya Lloyd, o Kuya Lot, o si Kuya Pastor William. May buntag ninyo da. Jo Indrina, maayong buntag. Mas maayo pa kuno magpa-drug test ng daan ang Pangulo. Again, paki-like and share lang sa to ang program. Onya, pwede pod mo no magpasupot sa inyong mga komentaryo, mga greetings ninyo kung sa inyo mga pagpanglantaw sa ato ang mga gisgutan dili sa programang Issue sa Masa mga higala. Yan. So, karon taon-taon daghan jud kay sigig pangulit ani mga higalang divorce. Tungod pod siguro ni mga higala sa kadaghan na sa mga couple nga naa sa sitwasyon nga kuan kana bang wa na sa laing nakit ang solusyon aron masulbad ang ilang mga record, ang ilahang relasyon nga to sila mga pares kun dili kanina lang gyud mga bay. Okay na man koy mga ingno na to kuan. Kana bang daghag epekto ning kana maguba ang relasyon mga higala sa usa ka couple. Siyempre ang lalaki na anapoy karelasyon niya, ang babae na anapoy karelasyon. So nahulog mga higalag times 2 dayon ang problema. Unya dili makaminyo. Kay previously married mga higala, wala pa manular. So mo na ang dako nga problema, mag-multiply siya, mag times 2. Times 3 pa. Kay ang inyo ang problema, nga mag-couple unya karon nanganak og duha kay si Mrs. napoy iya, si Mr. napoy iya, nganak og duha ang problema. Unya taon. Ato ana mahigala nga ratsadahon diri sa ta ani mga higala nga nagapanghitabo karon nga sa social media. Actually, gihimo na lang siyang entertainment aron makalimtan ang mga problema. Pero after mga higala kaning entertainment, after ani mahuman ni siya. Naamang yun mga higalay pagkahupas. Tungod kay ang entertainment manggod, way kalainan sa mga joke-joke nga istorya. Nga ka, muhupas yun siya madugay. Labi nagsigin imo mga higala og balik-balikon, dili na siya joke. Dili na siya joke. Kanang joke, imo ang balikon niya, nakabalo na imong istoryahan. Dili na na joke mga kaigsuunan.
So, ingon ana po ng entertainment. Matanaw kag movie, mga higala, entertainment movie, sige ni mo balik-balikon, di naman ka ma-entertain. Yan naman, ang tanan nahimo ng predictable, mga higala. No, dili na ka ma-entertain, di na ka ma-excite. Wala na'y kalainan. Ha? Sa magtiayon nga imong adlaw-adlaw ng imuhang asawa nimo. O nya maura gyapong higdaanan. Maura gyapong posisyon na wala na, mga higala, excitement. Oh, maura na, maura na siya nga istorya, ha. So, sa laktod may pagkahupas gani, mahupas gani, mga higala, ning gamit karon nga strategy sa administrasyon nga ilihis ang tinuod nga mga isyu o nagapanghitabo sa ato ang nasod. Unsa di ay nagapanghitabo sa ato ang nasod, yun nga dapat fokusan. Sa pagkakaroon, kani mga higalang epektos bagyo nga grabing baha, daghan kaayo mga tao ang nawad-an, mga higalang panimalay, way pagkaon, wa katrabaho, maunay number 1. Daghan patag problema. Atong ekonomiya problemado. Naaman unta tay kwarta, pero ambot asa may gala gidala ang kwarta sa mga Pilipino. Wa pay problema sa kriminalidad, droga. Kaluoy sa Ginoo, sa latest mga higala nga survey, ang Manila o Quezon City number 2 o number 3. Dinhi mga higala sa Asia, sa pinakataas og krimen. So far sa record, taas pa ta og krimen, mga higala, dito sa kining Iran, sa Tehran. Na grabe nito nga matay. So ang ato ang mga higalang syudad sa Manila o Quezon City, number 2 o number 3. Next, Damascus. Asa man nidapitan ng Damascus, di ba, Syria? O daghang pong krimen sa Syria. So, grabe mga kaigsuunan ang nagapangitabo. Pero sa pagkakaroon, ang focus supposedly sa gobyerno, kaning baha. Kani manggong baha, moingon ta nga hatod sa Bagyo, dili mga higala, kapungan, tungod kay mao ni gitawag natog fortuitous event. It might be foreseeable but inevitable. Pero that is beyond the issue, mga higala. Kay ang issue dinhi, asa na ang kwarta nga gigahin sa gobyerno para panghinabang contingency? Asa na ang kwarta nga gigahin sa gobyerno para sa flood control project na makapugong, mga higala, or makaminimize sa epekto sa mga baha, labi na sa mga low-lying areas. Mauna din na ang dako kayong isyu. Tungod kay ang istorya diri, mga higala, is billion. Billion ang issue din eh. Pangutan-o ni mga itong sekretary nga sibunuan, mga kaigsunan, sa Department of Public Works and Highways. Matod pa niya, 9,800 plus na daw ang giingon, mga kaigsuunang nahimo nga flood control project nationwide. Pero asa man ni sekretary karon? 500 billion ang gigasto na, mga kaigsuunan sa gobyerno. Asa man ni karon? Mauna ang ginapangita karon sa mga Pilipino. Unyan taon-taon ato na, mga higalang salsalon, Nitsmiyon Tanusay. Good morning din ha. Nindot karon John ang Cambodia og Thailand, sige og kumbati pod. Lloyd Sako Kibo. Good morning. Onya Jet Gaban, mayo gabuntag din na, hair follicle drug test on all government officials, no exemption, from President, Cabinet Secretary, Senators, Congressman, LG officials, down to barangay. Murag daghan ang makumbikto aning trabaho ani. O yung taon, mga higala, ato aning hisgutan, ang may tungod aning bilyon-bilyong pundo, nga gipangita na karon sa mga Pilipino. Asa na ni rong pundo ani? Kay, wala may naitabo. Flood control project, wala man, mga higalay, nakita. Ang ultimate barometer, mga higala, kung na-implement ba na siya, kung na-minimize ang pagbaha sa kadako, sa amount, 500 billion, mga kaigsuunan.
Kung si Pacquiao nag-earn og 1 billion atong iyahang last fight against kang Mario Barrios, so that is 500 billion. Buot pasabot, matigom na ni Pacquiao na kumupait pa siya mga higalag ka 500 fights. Oh, di ba? Dako kaya kurtahan na. Kaang-kaang naman gani si Jinkia ng 1 billion mga kaigsunan. Kana pang 500 billion pesos. No nga ingno nato mga higalag posible no nga kinibang na waldas lang na waldas lang mga higala. Taon-taon ato ning balikan human lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. And now you're... Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Alright, balik na may gala din sa tabanagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang, doon na may gala 22 minutos sa kalabay. Umana ang alas 7 sa butang. Ayaw kalimot. 90.7 Love Radio. Ang inyong hanggi paminaw. Karong panahon. Pagkausapa sa ito ang mga taxi drivers din na nagmonitor sa ito ang programa. Salamat kayo, may buntag. Unya, ingat yun mo perte. Now, direta sa istorya mga higala aning nagapanghitabo karon no nga grabing pagbaha. Tugod kay daghan na sa mga Pilipino ang sigig bangutan samtang nangita mga higala sa bilyon-bilyon nga pundo sa ato ang gobyerno. Asa na ang pundo? Unsa nay nahitabo sa flood control projects na to? Matod pa mga higala ni Secretary Bunuan man sa DPWH nga 9,800 plus na ang ilaha mga higalang na human no nga mga flood control project nationwide. Gigastuan mga higala og more than 500 billion pesos. Asa na ni karon? No? Nga wala may nakita mga kaigsuunan ang mga Pilipino. Ang makita na gyud sa mga tao panahon nga magbagyo, magbaha, magulan, kana ra gyud manglutaw mga higala nga mga basura. Mao ra gyud makita in taon sa mga Pilipino. Asa naman ang agi aning kwartahan ni? Karon kung imuha mga higalang sumadahon sukad ni lingkod si Bongbong Marcos na Junior mga higalas Malacañang, unsay nahimo?
ang kwarta mga kaigsuunan, no, sa mga tao, sa mga Pilipino, nahurot, kada tuig, hurot, pero way nakita nga kaayuhan ang mga Pilipino. Puro lang istorya, puro promesa. Ang ato presidente sige promesa 72 point something billion dollars ang mag-invest sa Pilipinas gikan pa pagsugod niya mga higala pagkapangulo. Pero matod pa sa kini mga higala nga gitawag nato og kuan, no? Kini nga optic politics. Only 20% ang na-materialize. Wala pag siguro nakaabot bagyog 20%. Karon, ang panuhak nato nga presidente mga igala, mangayo na po 1 billion budget para kuno sa iyahang mga trips paingon sa ubang nasod kay mangimbita na po kunog mga negosyante. Kisa ba'y mga negosyante nga mo, bukbo dari mga igala sa Pilipinas, kung ingon ani kakayamukat ang atoang nasod. Nagkayamukat ang politika. Kay di apod mga higalay tambalos-los nga giuwagan pag-ayos politika. Layo pa man kayong 2028 kay gusto gyud magpresidente. Problema mga higalas, kriminalidad ug droga. Problemas, corruption. O sabay atong ma-offer nga maayo ngadto sa mga negosyante sa ubang nasod aron moingon ta nga adtuon ta na, gastuan ta na 1 billion ato ang mga trips para maimbita na to sila para mububo sila des Pilipinas. Wala man. O sabay kapanghambog na to din eh. Nga to ang gobyerno, mga higala, tambalos-los man. Now, mangutan na siguro ta sa to ang kaugalingon. Saan tayo nagkamali? Nagkamali ta sa pagpili og presidente. Ang presidente sa Pilipinas, kausalang na muagi mga higala. Subay sa mando sa itong 1987 Constitution. Pero nganong ingon ana siya pag-abot sa politics, nga di naman unta siya maigala magpari-elect. No? Tungod na sa gitawag mga higalag self-preservation. Gusto niya i-preserve ang iyang kaugalingon. Mao na nga, mangawat maigalag kwarta din has kaban para mapreserbar niya ang iyang kaugalingon. Mao na nga, muplastar mga higala din sa politics nga ang musunod nga pangulo dili siya balikan tungod sa iyahang mga gipanghilabtan din nagunsa nang iyang gipahilabtan nga mga kayamanan sa mga Pilipino. Mao na ang kanipong isa nga tambalos-los mangwarta po kayo des kaban sa gobyerno pondo para sa 2028 kay grabe gatulo-tulo ang uwag mga higala mahimong presidente. Daliton ang tanan nga mga makinarya sa gobyerno aron lang mga higala mawala ang iyahang kalaban sa politics. Ato nalangan iyang kalaban si Mayor Inday Sara Duterte. Ato arong vice presidente. Para i-demolish ang iyahang kontras politics. So kaning duha mauna ang ilahang mga interes kung ano nga ingon ani ang ilahang gihimo sa Pilipinas. Diin ang mga Pilipino, mao mga higalay nag-agwanta karong panahon. Unsay ingon sa ato ang mga higalang presidente? Nga normal ra daw ni mga higala ning bagyo, normal na nga magbaha, kaya na bagyo. Dili man na mao'y issue in town din Ang issue nato din unsay mahimo og himuon sa tuang gobyerno aron nga maluwas ang mga tao. Aron dili mapahamak mga higala sa mga dagkong problema sa ilahang kinabuhi. Because under our Constitution, the government is the ultimate parent, mga kaigsuunan sa mga Pilipino. Maoy, ato ang mga higalang ginikanan. Kung wala tayo laing kadangpan, ang ato ang mga higalang ginikanan, maoy, ato ang kining dangpan. Because ang ato ang parent, mao mga higala
ang ato ay min gobyerno maoy ato ang ultimate parent mga kaigsuunan. No? Unsay pagbangutan ni Senador Joel Villanueva labot ani mga igalang mga proyekto karon sa ato ang gobyerno. Sama sa pagbangutan sa uban nga mga ordinaryo nga mga kining Pilipino. Mr. President, hindi po pwede na sasabihin na lang po natin sa taong bayan, malakas kasi ang ulan. O di kaya maraming tubig ang ulan na dala ng bagyo. Hindi po ito katanggap-tanggap, Ginoong Pangulo. Hindi naman po tayo nagpapanggap na eksperto sa usapin na ito. Pero huwag naman po sana natin gamiting dahilan ng climate change. Magpapagawa ka ng proyekto tapos sasabihin mo, hindi mo alam kung uulan, hindi mo alam kung babagyo, hindi mo alam kung baba, flood control nga po yung proyekto eh. Hindi ko na po alam kung ano ibig sabihin ng flood control pag dinefine nyo, Senate Minority Leader, hindi ko na alam. Ano ba yung control na tinatawag? Parang walang baterya yung control. Wala kahit katiting na control tayong nakita nitong mga nakaraang araw. Wala po bang mga datos o pag-aaral na makakatulong sa pamahalaan para implement ito? At ngayong taon po, tinignan ko na po yung NEP. 1 billion a day pa rin. Mr. Moto ang statement mga higala ni Senador Joel Villanueva. 1 billion a day ang atuad ang budget mga higala aning trabaho ani. Unya asa na niron? Gipangsulod og tubig ang mga kabalayan. No? Gipangsulod og tubig baha ang atuang mga kabalayan. Pero why gihimo mga bay ang atuang presidente? Inay, ang istorya mga higala sa presidente. Balitan na natin ang pag-iisip natin. Hindi ito unusual. Hindi ito emergency. Ito gayon talaga ang panahon. At mangyayari ito, sinasabi, ang estimate daw sa bagyo dito para sa Pilipinas sa taong ito, 12 to 15 na bagyo. So nakatatlo na tayo. So to be conservative, ibig sabihin, 1 dosena pa ito na dadating. Kaya huwag na natin isipin na baka magkabagyo. Huwag tayo mag-isip na gano'n. Dili na lang daw ta mag-isip mga higalaan ng bagyo. Ang ato daw himuon, mag-ihap na lang daw ta kung pila na ka bagyo kay 1 dosinang bagyo pa daw ang moabot diri sa Pilipinas. Usang klase na nga presidente. Usang klase na nga presidente mga higala. Unsang klase nga pangutok na ang ato ang leader. Good morning din kang Mars Mara. Ang panggobyerno ni BBM kay murag imong amigo sa Pikas Tampi. Kumplitos balita, kulang sa serbisyo. Kulang sa balita, kulang sa serbisyo. Si Ludivina Tampos Lutraga, good morning po din na. And again, kay paring Jacob Castro. So, mauna mga higala, Bobby Narbay. Good morning po din. So, wala siya mga kaigsuunay ginahuna-huna on how to address. Sa ako nang na-mention mga higala, kaning mga ingon-ani man good, natural calamity is considered a fortuitous event. When we say fortuitous event, it is foreseeable but inevitable or unforeseen nga moabot. If foreseen, inevitable. Mao na siya ang nature mga higala sa fortuitous event. Pero ang pangutana din naabay mga precautionary like information dissemination, paghimo o ba flood control project na materialize man ni mga higala. Kay ang paghabwa gikan sa kaban aning pundo nga giingong flood control project na materialize man, nakuha man, nahabwa man, na-deliver man ngadto sa mga ahensya, mga kaigsunan nga hingtungdan aning pag-construct aning mga flood control project like DPWH. Pero ang pangutana karon, asa na? Now, kung maingon mga higala ang DPWH nga naa sa 9,800 plus nga nahimong flood control project
sa administrasyon ni Bongbong Marcos sulod sa 3 ka tuig kapina, ang pangutana karon nganong nahimo mang ineffective? Ha? So, usa ba na nga mga proyekto, ni agi ba na o pagtuon? Di ba kung maghimo ta mga higala proyekto, tunan tama na. Kay siyempre, gastuhan ko na kwarta. Di ba? Tunan tama na. Kay magasto ta kwarta, magsayang ta kwarta niya kauman dili ng mga higala makatubag sa ato ang panginahanglanon, sayang ra ato ang kwarta. Oh? Usa may tawag ana, di ba, burag kuan man na, negligence man na, or imprudence. Because ang negligence mga higala, you failed to foresee the consequences ahead of your action. Pero ang imprudence mga higala, lack of skill, lack of foresight. Wala mga higala makasilip kung unsay may tabuan ng ilang gitrabaho din na, kung mamahimo ba na siyang tubag sa umaabot natong mga problema sa baha. Di ba? Asa na nirong mga kwartahan eh? Ha? Mao na pangutana karon sa mga Pilipino. Sir Noel Resentes, di ba? May buntag diha sa mga taga Green Hills Subdivision, Catalunan, Pequeño. So, dako kayo ni siya mga higalang isyu. Tungod kay bisan og fortuitous event ning nibisita sa atua, na atay mga precautionary nga himuon. Ang pagtuon mga kaigsuunan kung kaning ato ang infrastructure makasagang banis tubig baha para di mo sulod dinis kabalayan, ginatun-ana unsa katas ang ato ang kining diki nato. Ha? Ang atong imburnal unsay gamiton nato kadagko ang mga imburnal ginatun-ana na ang mga higalay pagtuon nga ginahimo ana kahuman mo agi pa nagproseso aron aprubahan kung tama ba ang engineering plan anang nahisgutan nga proyekto. Diba? Mag-invest ang kwarta din hawa, manggihapon ta din hay tudasan. Kay di man day na makapugong. Ang pangalan lang man mga higalay flood control, pero kung mahimo na ng proyekto, di man day gihapon na makapugong. Kay ingon ang presidente, bagyo naman yun, wala tayo mahimo ani. Tawar ako. Mag-ihap-ihap na lang ta, pila na kabagyo. Kay 12 man daw, amo-abot dari sa Pilipinas. Usa ba na? Ha? Karon, kani mga higalang mga proyekto, sa ako nang na-mention, kinahanglan ni siya nga planuhon. Una, gastuhan. Sa pagplano pa lang gaya na, gastuhan na. Oh? With more reason mga higala, sa actual construction, nga di, inaanag yun na din hay ka ng kuan, paggamit sa kining budget, kwarta sa mga tao. Wala'y kalainan, God. Ha? Manguyab man lang ta. Unya, kahuman mo gasto ta. Ato yung surbulon, nga, makadama kita. Di ba? Kasi kita gasto. Kahuman, di man di gyapon ta sugton, di man sugton ta, di man gyapon ta makadama. Wala gyapon. Di na lang ta manguyab. Oh, di ba? Dodong itok maratas din na, di na lang. Maura po na, kining naisgutan nga project. Kung maghimo tag project, nga will only defeat the purpose mga higala. What is the purpose? Flood control. Di man makakontrol mga kaigsunan sa baha. Unya karon maghimo tag ingon ana, gastuhan na to billion. We are just wasting the people's money. And giving the Filipino people a false hope mga kaigsunan. Arat Randy, good morning din na sir. Maayong buntag, shout out sa may Dika Indangan. Banati na sila. Nako, ha? So, lisod mga higala ni mo sabton. Ang mga Pilipino andaman mo sabot. Labi na kung imong i-engage, imong i-appeal mga higala ang istorya aning mga kalamidad. Musabot ang mga Pilipino. Ang dili masabtan sa mga Pilipino, nganong ingon ana kadako ang gasto, ingon ana kadaghang proyekto ang inyong gipasiatab, kung unsa kadaghan ang proyekto nga inyohang gipasiatab, unsa kadako
ang pundo nga inyohang gihabwa gikan dinas panudlanan maupod kadako ang problemang gilukdo karon sa mga Pilipino niining isyu sa pagbaha. Nga supposedly kung dako ang pundo nga atong igasto mugamay gyud mga higala ang baha. Kung daghan ato ang gipasiatab nga mga proyekto, flood control project, dapat mugamay ang baha, mugamay ra ang problema mga higala sa pagbaha ngadto sa ato ang mga kaigsuolang Pilipino nga naapektuhan. Pero nganong usa kadakong baha mao po kadako ang problema, usa kadakong pundo mao kadako ang baha pod. Taon-taon ato ni balikan mga higala human lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito po ang latest sa lagay ng ating panahon. At update muna dito kay Bagyong Emong. Huling nakita yan sa karagatan ng Bangar, La Union, Pangasinan, o Bangar, La Union. At taglay nito ang lakas ng hangin umaabot po sa 120 km per hour near the center at pagbugsong umaabot po sa 165 km per hour. Ngayon ay kumikilos ito sa direksyong Pahilagang Silangan sa bilis po na 20 km per hour. At inaasahan natin, base po sa ating forecast ngayong umaga, ay maglalandfall ito muli dito po sa Ilocos Sur at La Union. So matinding paghahanda ang ating inabiso sa ating mga kababayan. And upon making landfall, bahagya pong hihina itong bagyo. At nakikita po natin, afterwards ay tatahakin ito ang mountainous terrain ng Northern Luzon at eventually ay lalabas ng ating landmass. Pero by this time, posible pa rin ito makaapekto dito sa extreme Northern Luzon at maghahatak pa rin nga ho ng habagat sa araw na ito at even bukas o sa araw ng bukas. Samantala, ito pong ibang bagyo ay nasa labas o nasa paligid po ng ating area of responsibility. Tatalakayin po natin maya-maya lamang. So, maliban dito sa mga bagyo, ay meron ding southwest monsoon na nakakaapekto sa malaking bahagi pa ng bansa, yung Luzon at western section ng Visayas. So, based po sa latest track na ipinalabas po ng Pag-asa, in the next 24 hours, nakikita po natin na sa loob pa rin yan ng ating area of responsibility sa layong 370 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. So, posible by that time ay may signal pa rin tayo sa ilang bahagi ng extreme northern Luzon. So, that's tomorrow po. And on 48 hours, bukas, or on July 27 or Sunday, posible po na nasa labas na po ito ng ating area of responsibility as low pressure area. So makikita nga po natin hanggang bukas, posibleng nasa loob pa po ito ng ating area of responsibility, itong si Bagyong Emong, at yung habagat continuous pa rin ang pagdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. Kaugnay dyan, signal number 4 pa rin ang nakataas ngayon sa southwestern portion ng Ilocos Sur, partikular ho sa mga municipality ng Santa Lucia, Santa Cruz, Tagudin, Alilem at Sugpon, maging sa Suyo at sa northern and central portions ng La Union. Signal number 3 naman ho sa southern portion ng Ilocos Norte, rest of Ilocos Sur, rest of La Union, western portion ng Apayao, western portion ng Kalinga, sa Abra, western portion ng Mountain Province, sa western portion ng Benguet at northern portion ng Pangasinan. Habang signal number 2 naman sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte, rest of Pangasinan, northern portion of Zambales, rest of Apayao, rest of Kalinga, the rest of Mountain Province, rest of Benguet, Ifugao, Batanes, Cagayan kasama ng Babuyan Islands, northern and western portions ng Isabela na northwestern portion ng Quirino at western and central portions ng Nueva Vizcaya, northwestern portion ng Nueva Ecija at northern portion ng Tarlac. Signal number 1 naman ho sa natitirang bahagi ng Isabela, sa Quirino, natitirang bahagi ng Quirino, natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya, northern and central portions ng Aurora, the rest of Nueva Ecija, the rest of Tarlac, the western and central portions ng Pampanga, the northern portion of Bataan, at natitirang bahagi pa ho ng Zambales. So kung mapapansin po natin, buong Northern Luzon at halos buong Central Luzon din nakataas ang signal natin dahil sila po ang directly affected ditong bagyo. Maliban pa sa habagat ay talagang naaapektuhan sila ng bagyo yung matinding hangin tsaka yung mga matinding pag-ulan dahil nga po kay Bagyong Emong at yung na-enhance pang southwest monsoon o habagat. Kaya't ating pong abiso sa ating mga kababayan doon, matinding pag-iingat din po ang ating advice at paalala. Continue po na mag-ingat tayo dahil ngayon ay crucial at critical pa po ang kondisyon sa malaking bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon.
Samantala, in-effect pa rin ng weather advisory sa malaking bahagi ng bansa. So, ibig sabihin, posible pa rin ang more than 200 millimeters of rainfall dito sa Ilocos Norte, Abra, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, at maging dito sa Occidental Mindoro. So, widespread o malawakang pagbaha ang pwedeng maranasan dahil sa mga ulang dala nito. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall naman dito sa Apayao, Cagayan, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, maging dito ho sa Tarlac, Zambales, Pampanga, Bataan, Cavite, Laguna at maging sa Batangas. Yellow naman o kaya naman ay 50 to 100 millimeters of rainfall ang pwedeng maranasan o ma-receive ho dito sa Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Antique, Palawan, Laguna, Metro Manila, Rizal, Bulacan, Nueva Ecija, Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino, Isabela at maging dito po sa hanggang Isabela po yung ating yellow warning, ibig sabihin 50 to 100 millimeters of rainfall within the next 24 hours. So again, nariyan pa rin ang mga banta ng pagbaha sa mga nabagit nating lugar dahil sa patuloy na pag-ulan na dulot nga po ni Bagyong Emong at ng southwest monsoon. By tomorrow, ay posible pa rin ang 100 to 200 millimeters of rainfall sa Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro, habang 50 to 100 millimeters of rainfall naman dito sa Cagayan dahil pa rin sa Bagyong Emong at sa Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas at Oriental Mindoro maging sa Palawan. So ito naman dahil po ito sa habagat o southwest monsoon. On the third day or by Sunday ay nakikita natin maulan pa rin, although significantly reduced na pag-ulan na ito, pero may mga 50 to 100 millimeters of rainfall pa rin na pwedeng maranasan sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro on the third day. Samantala, ito naman ang mga lugar na pwede makaranas ng pagbugso ng hangin na outside po sa signal o ibig sabihin, hindi na po siya kasama sa diametro ng bagyo, pero dahil may habagat tayo o southwest monsoon, ay posible pa rin ang pagbugso ng hangin. Dito po yan sa Central Luzon, sa Bicol Region, Calabarzon, Metro Manila, Mimaropa, Visayas, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Dinagat Islands at Davao Oriental. By tomorrow naman ay sa Ilocos Region, dito sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, sa Visayas, at dito po sa Zamboanga del Norte, Misamis Occidental at Lanao del Norte. By Sunday naman ay Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, at Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, Bicol Region, Mimaropa, at maging doon po sa Visayas. Samantala, ngayon ay may storm surge warning pa rin tayo as of 2 a.m. kanina at na-post na rin po natin yan sa ating official Facebook page na posible ang 2 to 3 meters of wave o yung taas ng alon. Dito nga po sa Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Pangasinan dahil pa rin yan sa bagyong si Emong. Samantala, 1 to 2 meters naman ang pwedeng maranasan dito po sa Zambales, Batanes, Cagayan, Isabela at yan nga po ilang bahagi dito sa Zambales. Kaya iba yung pag-ingat ng ating mga kababayan, ang ating abiso hanggat maaari hindi po pwede or stay away from coastal areas at yung any maritime activities ay cancel muna dahil napakadelikado po ng kondisyon ngayon. Samantala may gale warning din tayo, so very rough or rough to very high seas ang inaasahan natin sa western coast of Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at sa Zambales, habang rough to very rough naman sa Batanes, Cagayan including Babuyan Islands, Isabela, northern coast of Ilocos Norte, maging dito sa Bataan, northwestern coast ng Occidental Mindoro. At yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. So again, tatalakayin muna natin itong, balikan lamang po natin itong slide kung saan ay meron po tayong detalye sa mga bagyo na nakapaligid po sa ating area of responsibility. Unahin natin yung dating si Bagyong Dante na ngayon ay may tropical storm, international name na Francisco. Huling nakita yan sa layong 730 kilometers northeast ng Itbay at Batanes. Saglay ang lakas ng hangin, umaabot sa 65 kilometers per hour near the center at gasanas na 80 kilometers per hour. Pero sa ngayon, wala naman po itong direktang epekto sa atin, yung kanyang hangin, yung kanyang diametro mismo. Pero again, somehow
hatak pa rin, no, nakaka-enhance pa rin yan ng habagat sa ilang bahagi ng bansa, particular dito sa Southern Luzon. And then, yung isang tropical storm sa labas ng ating area of responsibility, huling nakita yan sa layong 2,030 kilometers, timog silangan ng Luzon, taglay ang lakas ng hangin umaabot sa 65 kilometers per hour near the center, at gustiness po na 80 kilometers per hour. Northwestward ang kanyang pagkilos over the past few hours, at then 10 kilometers per hour yung kanyang movement o kanyang bilis ng paggalaw. Pero sa ngayon, sa nakikita po natin, nananatiling mababa ang tsansang pumasok ito sa ating area of responsibility. Pero gayon pa man, patuloy tayong mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa ukol dito. Yan po muna ang pinaka-latest mula sa Weather Forecasting Section ng Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Ingat po mga kababayan. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90. Balik na may gala din sa Tabanagkuyog sa programang Issue sa Masa. I-check ang inyong orasan. Doon na 51 minutos ang kalabay humanang alas 7 sa buntay. Sa gihapon ka muna minaw, dinis 90.7 Love Radio. Inyo ang alagad bata-bata, June Bersamin. Now, dalita mga higala, no? Aning issue may tungod sa panghambog nga investment. Ingno na to nga wala ma-materialize, no? Nga mga pledges, mga kaigsuunan, nga gipang sultipod, no, sa tuang presidente para sa mga Pilipino. About $72 billion nga mga pledges for investment mga higala ang wala gyud in town manimaho. Hangtod karon wala mga kaigsunan. Karon mangayo na pod og 1 billion para kuno expenses sa mga trips nila. Sa to ang presidente aron nga mangingganyo ngadto sa ubang mga nasod nga bubo mo diri sa Pilipinas sa inyong negosyo para naa na pod mi makurakot dinhi. Murag ingon ana gyud siguro. Now, kita mga higala, nigraduar man ta og komersyo. Major in management, naapod tayo mga minors, may gana accounting and marketing. Basic na siya, murag lab radio. Sa napad mga igala sa patigayon, ang kanang giingon natong pag-inganyo, that is a sort of promotion mga higala. Marketing strategy para na ay mububo og negosyo din his Pilipinas. So, ang imuhang strategy kapag market para maka-kwartata in a form of taxes, maka-generate og employment opportunity para sa mga Pilipino. Nindot kayo na. Pero ang imong i-market manggod, una ka mo abot din ha sa istorya sa marketing and advertisement. Unang-una gyud na kanang produkto nga imuhang i-market dapat silabol. Silabol. But pasabot mahalin. Karon mangayog bilyon-bilyon nga kwarta ning ato ang presidente ang Malacañang kay i-market niya ang Pilipinas para daghang mubo-bo din mga igalang mga negosyante. O sa iyahang product, be? Na iyahang i-market ngadto sa bang nasod para gastuan na to 1 billion. Billion.
Nargabyado gani silang 125 million lang nga confidential fund ni Inday. Ya, billion. Confidential sa presidente, 4.6 billion. O na, mga Pilipino, di maminaw anang ilang mga akusasyon batok sa vice presidente. Kay katiting lang na. Ang budget sa DepEd, di pangalan sa atuang vice presidente, pero inigawa sa budget, kuhaon mga igalang Lisa Aranita, na ay say suguon nga mo kuha. Kurang mauna tong sa white envelope siguro. Ha? O na nga, di na sila kumbinsido nga anang impeachment na po istorya na panglihis mga igala sa aktual nila nga mga kapalpakan o kapalpakan ani nga administrasyon. Now, atong balikan. Kung mag-promote ta og produkto, dapat unahon na to ang ato ang produkto nga dapat siya halinon. Nga ikaw mismo nga nag-promote, kumbinsido ka nga okay kay niya akong produkto. Di ba? Magsige tag-promote og produkto. Nga kita, magbitbit ana dito, mag-promote. Di man ta kumbinsido ana. Oh, mato na itong presidente, halimbawa, sa US. O sa may iingon dito sa itong presidente sa tubangan sa mga negosyante in a business forum. Mo may tawag ana mga kaigsunan. Business forum. Unsa may iyang istorya dito sa mga negosyante. Moingon siya dito nga mo negosyos Pilipinas kay nindot kayo ang Pilipinas, kay gwapo kayo ang peace in order, walay kurakot, walay kriminalidad, wala dito'y baha. Oh. Maglunok na lang ang tibok kalibutan ng Pilipinas, di bahaon kay parteng daganag flood control project namong gihimo. Muna i-advertise mo dito. Di man na bugo ng mga negosyante, mga higalang. Una na magbubo og usa ka negosyo sa usa ka lugar. Manghiring pa na. Muadto pa na dito personal. Naapanay mga technical people nga ipadala. To see to it, nga kanang pang istoryaan ng tawanan na correct o na ay kamatuoran. Di ba? Himuon man niyang liba mga igala ng mga negosyante. Nga negosyante ko na. Kada piso nga i-invest ana mga igala dapat mubalik na og 1,000. Muna yung utok sa negosyante. Karon, unsa may ato ang ikagarantiya? Ana, di na lang ipanghambog. Unsay atong ikagarantiya sa mga negosyante para mutuo sila og mububo. Ang expenses pa lang mga igalas, presidente kuyog yung mga entourage sa pag-attender anang gitawag natong mga business forum perti ng dako apil din na tangdaan. Karon, kani, sa revelation mga igala, mga pledges of investment nga wala ma-materialize. Sobra na tulo ka tuig. Maura gyapon ang istorya, pledges. Wala man mga higala na mahatag nga kaayuhan sa mga Pilipino. No? Nga, alagi mo investment. Nabay negosyante nga mo balibad? Sige daw, be. Ha? Ikaw daw, ibutang mga higala sa sitwasyon. Nag-attender ka o usa ka business forum na ato mga negosyante and other leaders from other countries. Mangimbita ka dito, paisnoryahon mo usa-usa, mo ni muhang advertisement sa muhang nasod, nganong kinahanglan mag-invest ang mga negosyante din sa Pilipinas o diri sa Pilipinas. Karon, ang mga negosyante, di man mahigala butag bungol nga wa makabalo sa dagan diri sa Pilipinas. May istorya ka dito puro butbot. Wa gyud ni klaro ning tawhanan niyo, nag-istorya na pug bot-bot, ha? Nakakargada na pud siguro ni. Nawangi na pud siguro huna-huna. Oh? Nagsige na lang ni imagine ngayon anang Pilipinas pero sa actual day dili day. Di ba? Pero ang mga Pilipino nakagasto na. Kaya inyong expenses dito sa imo pa mga entourage nimo nga magsyabo-syabo ra da inig abot dito. Ha? Magsyabo-syabo rin Kunuhay mo ato gawa sa nasod, kaya mangimbita mga igala pag abot dito, ang kwarta nga gipabaon sa mga Pilipino aning mga panuhak, gastog kaon, inom, pakapinan, pagkukin mga kaigsunan. Ha? Why siguro ka nang igasto ang mga kukin-kukin nila dito, mga ito na sobang nasod, kwarta pa na sa mga Pilipino. Oh? Kamong naminaw karon din, ha? Istoryahe daw ko big na mali ba ko aning ako ang ginahuna-huna. No? Kanang ilang gigamit, di man mo gasto personal. Gobyerno may pagastuhon.
Malacanang, kaya ko na 1 billion kay para sa, investment promotion na to, ato ta subang nasod. Pag abot dito mga higala, mga panuhak, mag-cooking ra di ay. Hangtod karon nagpaabot ang mga Pilipino. Mr. President, asa na ang imuhang mga pledges nimo nga investor para sa Pilipinas? Wa man po'y mo invest diri. Nabay investor nga mo balibad og imuhang ingnon nga, ay invest niya diri sa Pilipinas. Nabay mo, ay dili ko. Muyango ra na. Muyango ra na. Passive reaction. Muyango. Oh, Mr. President na, mo invest mi dito. Muana ra na mga higala, di ba? Kuya Jerome Mabalo Muda. Way negosyante nga. Muingon nga, dili mo, kay way adas Pilipinas, kay kurap kay ng gobyerno din na. Grabe din na, nagagamit og shabu, grabe adik din na. Number 1, number 2, ang inyong mga syudad din na sa krimen. Naapay baha din na nga, dako kayo budget ang flood control, kauman, nagsige maglunop, di na siya na matabang na yung nasod, nga ano mag-invest mi din na. Naabay negosyante nga mo ingunog yun na. Wala eh. Nga naman, kanang business forum, dito sa gawas sa nasod, na apo na sila gina-observe mga higala nga diplomacy. Diplomatic. Ang dating nimo. Kung hagaron ka sa usa ka leader nga, you could invest in our country. We have a very good business atmosphere in our country. We have a very good peace and order situation. We have a very active and participative government to the business community. Anak-anak ka dito. So now, you can now invest. Di mo na mo ingon na negosyante imong istoryahag ingon na ay dili ko. Muyango ra na. Ang pagyango mga higala, dati si passive reaction. Ano lamang, burag nagrespeto lang sa imo ha. Pero, ang tinuod mga higala, sa ilahang, kailabman sa ilahang, una-una kasing-kasing, ano mag-invest man ta din na, lupig pa na ito'y naghikog, mag-invest ta din na sa Pilipinas. Diba? Revina Balio Cloma, good morning din ha. Maayong buntag, Sir John. Samot ni Jutag ka-ot-ot ani. Sir, ay may balnig may buntag. Unsaon investment ni Marcos sa laing nasod ang Pilipinas. Mao gani na. Ang burden mga higala mismo, ang sitwasyon nato dinhi para makuha nato ning mga pledges of investment o matagaan mga higala o kamatuoran ning iya hang gipanabi, gipromisa pod sa mga Pilipino. No? Kay ang atong ibaligya, ang nasod Pilipinas, kung unsay dagway aning nasod sa Pilipinas, ang atong imahe mga higala, importante. Nga una ta mo gastog billion of pesos para maadto sa gawas para mangimbitar. Ato sang unahon og ayos ang ato ang nasod. Kay ang kaayuhan sa nasod, ang nindot nga imahe sa nasod mga higala, dili na gani na kinahanglan og advertisement. Because the image itself is already an invitation mga higala. Mainganyo na sila. Uy, kuya, dahil nang kuano? Pilipinas, no? Nindot dahil na yung peace and order nila. Gwapo ang business atmosphere. Ang gobyerno, dili korap. Investa dito. Di ba? Sila na mismo mga higala, di ba? Si Ricky Edge. Like Davao City. Wala kaayo'y promotion kanito ang Davao City. Ang ingon lang ni Tatay Digong, I have to establish a very good city, a very good peace and order situation. Businessmen will always go to a place, mga kaigsuunan, nga secured sila. Tungod kay nindot ang atmosphere. Economic will only follow if you have a very good peace and order. Maunay filosofiya ni Tatay Digong. Nasipyat ba siya? Wala. Naabay kamaturan? Yes. Tungod kay na-experience na sa Davao. Naapay one time nga kana mga promotion sa Davao, mga higala nga junket di ay. Pamay mo anirong Malacanang, junket man na. Ato-ato gawas, mag-promote kuno ay para daghang investor, may higala, pag abot dito, mag-cooking lang din mga panuhak. Mag-cooking lang dahil na siguro dito. Kawan, tanawa ang Davao. Yeah? Tama si Tatay Digong.
ang peace and order mo ay importante. Kay ang trust and confidence, importante na sa mga negosyante. Nga makasalig sila anang lugar na, makasalig sila sa gobyerno, nga protektado ang ilahang negosyo. Oh? Wato karon dito nagkayamukat ng Pilipinas, mo na imong ibaligya. Lupig pa ni mo na maligya ang naglugod, may panglugod, kay mahalin pa. Di ba? Wato kag Amerika, wato kag UK, Australia, kay mag-market kas Pilipinas para na ay mga investor mo, manhidere. Sa may mong i-market? Ginoo ko. Ha? Nagmata kag morning, naghalusinate na po ka. Kay nakakargada na po siguro ka. Oh? Ano yung mga higalay, nakabahog tik-tik aning gobyerno. Dapat, ayuson sa nato ni ang ato ang nasod nga nagkayamukat. Daghang gipanggusla, daghang way trabaho, daghang krimen. Ayuson sa ni sa gobyerno, una nato gastuhan ng promotion and investment ngadto sa ubang nasod. Nganuman, because mahimo lang kawang mga higala ang kanang atong gastuhon. Gali man ka, 1 billion ang pangayoon. Mahimo lang kawang ng 1 billion. Argabyado na mo sa 125 million lang ni Inday Sara. Kana pang 1 billion, dili margabyado ang mga Pilipino, anak. Ha? Kahuman, wa man din ay kapaingnan mga kaigsunan, kay wa man giapoy investor nga mobobos Pilipinas tungod sa dili maayo mga higalang politika, peace and order, o kini mga higalang istorbo sa kalamidad. No? Mauna din na. So kung karon, magsidi sila gyango-ngo sa panudlanan sa ato ang mga higalang kagamahanan kay mangayo pampromotion. That is a clear case of junket. Ang gusto lang ana ito, magsuroy-suroy ng mga panuhak, mag-happy-happy, mag-trip-trip pa siguro ng mga panuhak ngadto sa gawas. Ha? Maunay, dili maayo mga higala. Samtang daghang mga Pilipino ang nag-antos. Oscar Tao Sirano. Mayong buntag din ha, o sa imuha din hang kapikas sa kinabuhi. Nganong kapikas may tawag ana dyan? Pikas manggod ang iya mo ng kapikas. Ang lalaki, ang tawag ana, katibuok. Katibuok sa kinabuhi. Ang asawa, kapikas. Kay pikas man ang sa asawa. Ang sabana, kay tibuok man, katibuok sa kinabuhi. Tama ba ta din ha dapita? Karon, ang baha ning bag-o lang, naa na estimated damage mga kaigsoon nga 450 million sa agri pa lang na. Ang dako nga damage mga higala ang infra. Asa na punta ni magpagawas na punta pundo mga higala. Ang mga buayas kongreso makakwarta na pud. Makakwarta na pud ang mga buaya mga higala. Way kapaingnan ang ato ang gitawag og panggobyerno. Walay maasahan nga paglaom ang katawhang Pilipino kung magpadayon. Moabot na ingon mga higala si kanhi Kuwa Commissioner Wina Guanzon, kada katulog nako pagmata nako nagadamgo daw siya na naginip siya na 2028 na kay eleksyon na. Para mailisda na daw ni mga higalang bangag nga administrasyon. Paita. May pa si Ilyas. Kay bisan tuod mga higala og mas daghan pa ang iyahang kiyod sa intiblado kay sa iyahang kanta og sa lyrics sa iyahang kanta mga higala daghan pang nibilib. Pero kining administrasyon na bisag unsaon mga higala og propaganda wa na gyoy gustong Pilipino nga magpasulod pa sa ilahang bulsa. Wa na Pilipino, nakapakong na mga Pilipino. Matay ka ng istorya karon sa itong presidente. Isod na po tayo nagbulsa ba? Iskam na po na. Wa na mo to. Mas naapalagi fans lagi si Ilyas.
Awa na si Ilyas mo katkat sa entiblado. Una mo litok og lyrics sa kanta mga higala. Usa lang ka lyrics ang litokon. Mukiyod mga higala og katulo. Ha? Amo man ay usor. Una mo litok sa lyrics sa kanta. Mukiyod sa si Ilyas og katulo. Unay usor. Oh. Pero daghagpan si Ilyas. Ato presidente mga igalag mo istorya. Di pa kayo mo kanta, istorya lang. Magtanguhal mga kaigsuunan. Nya burag naghalusinit siya mga istorya. Di magkadimao. Ay, naku. Asa may nagpaabot nga maayong ugmaanis mga Pilipino in town, oy. Ha? Taon-taon ba gala? Balik tani. Human lamang pipila ka mga pahinom. Issue sa masa. At bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik tayo may gala din sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na 11 minutos ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, dalita sa issue aning kuan, divorce mga higala. Actually, nahuman na siya sa kuan baka ng third and final reading sa Congress pa lang. Pero, naamang ko'y gitawag na to mga higala po version ang Senate ani. So, kung di ni sila magkasinabot, na may galay mahimo nga bycam. By the way, daghang interesado aning istorya nga divorce. Ang mga taga-simbahan dili gusto ani mga higala tungod kay alang kanila demonic ni. Pero naay mga simbahan nga uyon sa divorce because according to them, pag usaon ta man nang di nagyud mga higala, mauli. Hindi na gyud mag-uli ba? So mao nay ato arong tukion. By the way, kumusta ba din na si kuan? Si Chief Dante. Kuyaw ning Dante, bagyo na to Dante ug imong, kabalo ba mo nga kanis imong? Kani karon kusog ing bagyo ani. Mauni karibal mga higala ni Dante. Karibal ni Dante kang Luz Biminda. Si imong karibal ni Dante kang Luz Biminda. Si Luz Biminda gipakaslan gyud na ni Dante. Ang problema kay gikamang ni imong karon. Gikamang ni imong si kuan. Mao na nga si Dante gusto na makig-divorce mga higala kang Luz Biminda. Di ba? Luzon, Visayas ug Mindanao man di Luz Biminda. Gusto na makig-divorce
si Dante kang Luz Biminda mga higala. Kay nakabalo na, nakapakong na si Dante nga ang iyang asawa nga si Luz Biminda, ginahuong di ay imong kanang mga pangalang imong murag kuan gyud na, imong murag manghuungay gyud kayo nga pangalan ba. Manghuungay kay nga pangalan ba. Mura-mura po nagpangalan nga Itok. Kanang kuan Edgardo. Kana. Imong Itok Edgardo. Kana. Mga ngilngig na nga mga pangalan. Gusto na si Dante nga makig-divorce kang Luz Biminda nga iyang asawa kay nakapakong na gyud siya nga ang iyang asawa di ay nagdulag kalayo kuyog og si imong. Pero ang pangutana ron, wa pa may divorce sa Pilipinas. Naa pa man mga higala dinha sa kamara. Unya, naapoy kaugalingong version ang Senate. So, usaon ron pag-file nga ang ground raba ni Dante sa iyahang divorce, di man pwede pod sa kanang gitawag natog annulment or declaration of nullity. Pwede man na. Siguro si Dante mag-file na lang gid siya og kaso extramarital relationship sa iyahang asawa nga nidula og lain nga team. Nidula og lain nga team nga dili man unta free agent mga higala. So, kuyaw gyud siguro ni si imong nganong iyahamang na natintal si Luz Biminda nga minyo naman na kang Dante in town si Luz Biminda. Kuyaw gyud siguro ni abilidad, Naagyod siguro ni tinaguan ni si imong. Pero ang istorya diri mga higala is ang divorce manggod. Absolute divorce. Na naman tayo divorce diri daan kanang relative divorce kanang separation, legal separation. Muna siya ang relative divorce. Pero ang ginaisgutan nato diri kaning pending may gala nga House Bill nga gitawag nato absolute divorce. Tungod kay kung ang imuhang ground dili mosulod, dili maaprobahan, dili appeal dito sa annulment of marriage or declaration of nullity, with this divorce law, kung mahimo na siyang balaod o bill, kung mahimo na siyang balaod, mga kaigsuunan, posible nga mahimo siyang ground sa divorce. Why? Kay subay sa ato ang nabasahan, aning mga article mga higala, nga mamahimo ng ground sa divorce ang ground sa legal separation. Sa man itong mga ground sa legal separation, DJ Sweetheart? Daghan? Kana mga higalang gitawag o di na magkasinabot o sa mga Bisaya pa, dili man na ground sa annulment of marriage and declaration of nullity. Marital incompatibility. Mga disagreement. Dili na siya ground. Pero, kung naanay divorce law, mga higala, mamahimo na siyang ground. So, ang implication din it's easy to secure divorce rather than ani mga higalang annulment of marriage and declaration of nullity. Mas dili po siya mga higala expensive. Kay ang annulment of marriage and declaration of nullity, although naa kay legal ground to dissolve your marriage, pero kung wala ka mga higala ay kwarta, dili lang gihapon madissolve yung marriage, piniriso ka lang gihapon sa mata sa balaod. Mao na din ang problema mga kaigsuunan. So, kung ang ground mga higala sa legal separation from board and bed, mao ni ato ang basahon. Legal separation lang dili ni pwede gamiton mga higala sa annulment of declaration of nullity, pero pwede na ni siya sa divorce.
Final judgment sentencing a spouse to imprisonment of more than 6 years. Bisan pa siyang napardon, may gala. Kung masintensyahan ka, og sobra sa 6 ka tuig, meaning wala na mga higalay pardon. Meaning 6 years, more than 6 years, wala man yun ay pardon. Even if pardon, unsa may pagpardon ni mo anak nga di man na mapardon ng more than 6 years. 6 years in 1 day, dili naman na mapardon. Dili na pwede. Drug addiction or habitual alcoholism, kanang mga adoy-adoy. Ground na buwagan mo sa inyong pares. O palahubog mo. Lesbian or homosexuality ka na. Tumboy na ka, kundi bayot na ka, patik-atik pa ka. O, di ba? O, contracting subsequent marriage nga wala mga higalay, dissolution, prior dissolution. O, final judgment, sentencing a spouse to imprisonment more than 6 years. Mo naman balik naman ni DJ Sweetheart, no? Daghan pa unyang taon-taon ato di mahigalang balikan para makabaw ning unsa ning tumakaysunan makabaw unsa ni atong ginahisgutang diborsyo mga higala. Human lamang aning pipila ka mga pahinomdom. Sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Yan. Basic! Love Radio. Balik na may kala dili sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Good morning din na kang Vice Kapitan El Kinsay. Nagtanaw sa tuwa, dinapitas may punta dumalag Matina, Playa, Davao City, naglanog-lanog. Agato ang programa din ng Issue sa Masa 90.7 Love Radio. Roel Senior Diaz, good morning. Si Sir Jaime Balneg, din na sa Jensan, mayong buntaga. Alright, atong balikan mga higala ning divorce. Daghan mga higala din his Pilipinas ang dili makaminyo tungod kay minyo ng daan. Di makaminyo tungod kay minyo ng daan. So, meaning, you have to dissolve first your first marriage before ka makaminyo og lain. Otherwise, you will be succumb, no, to commit a crime. Unsa ng crime? Kanang subsequent marriage without first dissolving your prior marriage. Unsay tawag ana ni Sweetheart? Kanang maminyo og kadaghan, no? Kriminal na. Dili ka pwede magminyo. Unsay tawag ana ni Sweetheart? Be? Ikuan ko sa pangalan, ibalandra ng pangalan din na para makabalo ang atuang mga kaigsuunan. No? Ang kani mga higalang problema, it becomes also a social, not only a legal problem, but a social problem. Nahimo na ning problema. Tungod kay daghan mga higala, ang sabit sa ingon ani nga problema nga mga couple, di man po sila pwede nga maghulat na lang. Hantod sa ilang katigungon nga wasay paris kay nagbulag na sila sa ilahang tagsa-tagsa ka mga paris. So makigminyo sila mga higala ngadto sa lain na pod nga nilalang. Pero sa pagminyo, nga legally attached pa man sila
the vinculum of marriage is still existing between them. Oh, ang uban mga higala, gabulag-bulag lang, gabuot-buot. Kahuman, minyo-minyo. Kahuman, naring anak. Hasta ang mga records nila, wa na mga higala maplastar. No? Ang kining gitawag natog sitwasyon, daghani sa makausapa dinhi sa Pilipinas. Og ang nakit-an nga solusyon ni mga higala, mao ang pag-adapt aning gitawag nato og divorce law. Diborsyo. Now, naay mga babag niini. Sa ako nang na-mention mga higala, ilabi na ang mga religious advocates. Dili man tanan, pero daghan sa mga religious advocates ang babag niini mga higala. Why? According to them, demonic ni. Tungod kay matod pa nila kung unsa ang gihiusa ngadto sa altar sa Ginoo, dili gyud pagabuwagon sa mga tao. Ang mga pilosopo nangutana, bisan pag magbinuklanay na sila din, di gihapon na to uwangon, Lord. Ana mga higala ang pangutana sa mga pilosopo. Bisan pag magtinigbasay na sila, Lord, di na to na uwangon, Lord. So, dinha muraog nagka-idea mga higala ang pipila nato ka mga lawmakers like Lagman to adapt aning gitawag natog divorce law so that we could address this social problem. Social because daghan kaayo ni mga higalang ingon ani ang sitwasyon sa mga magtiayon. Good morning din kang Ma'am Bing Tan. Mamo Barcelona, mayong buntag. Now, para sa ilaha, kanimang kong annulment of marriage and declaration of nullity, bisag naa pa kay ground, pero kung wala kay kwarta, dili gihapon mahimong successful ang pag-dissolve sa inyong marriage. Kay dako o gasto ang annulment of declaration of nullity, mga kaigsuunan. Bisan pag moingon ka nga magpakutabato ko, kutabato ini bukang bibig may gala, naagid siguro huwis das kutabato nga hawd anang annulment siguro. 250 lang dyan. Pakutabato ko. Kutabato yun. Pero naapan na yung mga problemang legal o malutsan ka din na og annulment. Basta dako yun na gasto. So, ang implication ani mga kaigsuunan nga naa kay ground kahuman di man gyapon ka maka-avail tungod kay kwarta. Sa ato ang perception, it becomes a class legislation. Balaod siya mga higala nga only the rich can avail. How about kadtong mga walay kwarta pero naay ground? Unsa na lay mahitabo sila? Di ba? Magpadayon sila daladala anang apelido sa ilang bana nga ang ilang bana lahi na may kuyog nga giilang asawa. Sobra po unfair po. Ang ilahang bana daghan na kayog anak siya wala nagpabilin gyapong nag-inusara sa kinabuhi. Di siya makigminyo og lain kay kasado pa siya. Mahadlok siya og bigami. Di ba? Bigami may tawag anak DJ Sweetheart. Bigamos marriage. Ma'am Rosalyn Lagundi. Good morning din na, ma'am. Si Uka Tao Sirano, opisyal nga barbero. So, saan nilo pag-address? Muna, nga nakakam up sila mga higala. We have to adapt. No? Labi na si Lagman. Si Lagman. We have to adapt so that we could give another opportunity for those who succumb to this kind of situation. Sa mga tao, mga couple nga naa sa mayon anang sitwasyon mga higala, at least matagaan pa og laing kahigayunan. No? Kay kaning mga tawhana, kung ma-approve ning divorce sa Pilipinas, kabalo mog unsay ilahang team song.
Unsay team song nila DJ Sweetheart? Kabong namina, unsay team song ka nila? Akong duda ang ilahang team song kanang kanta ni Kuan. Sabay ka kanta ng Foolish Heart, DJ Sweetheart. No? Foolish heart. Diba? I was wrong before. I don't want to be wrong anymore. Foolish heart. I was wrong before, but I don't want to be wrong anymore. Foolish heart. Kung matagaan sila og chance. Pero paunsa sila matagaan og chance? Nga even the ground, dili mo qualify mga higala for the dissolution of marriage as far as our existing laws is concerned. So muna, kinahanglan dunay divorce. Mas gaan ang ground, mas dali pangitaon, mas dali ma-approve, o dili siya mga higala costly. No? Julius Maturan, Steve Perry. Steve Perry ang nagkanta. Ma'am Elsa Kyotso, katawa siya. Bitaw. Karang naminaw karon nato nga nagpakasal or nagtipon unya nakaanak. Kaba nagbulag. Wala ilang tinsong. I was wrong before and I don't want to be wrong anymore. Foolish heart. Alam mo ba yan? Foolish heart. Team song nila John kay Day, Dali, Diri, Sabak, Dadibi. Ngilngig po na, dungaga na itong problema, anak. Vice Kapitan ng Kinsay, kung mauna. So, kaning diborsyo, practical ni siya. Para ma-address ni social problem about aning panagbulang. Diri man sa Pilipinas, daghan mga higala din gitawag nato og maling akala sa kaminyoon. Why? Because we belong to the third countries. Pubrita. Gatuon ning labi na ang mga batanon. Nga ang solusyon sa ilahang kawadon, labi na din na sa mga informal settlers. So, isa mga informal settlers, sa Pilipinas in general. Nga ang kaminyoon, solusyon sa problema sa kawadon. O ang uban, gusto lang mo iskapo sa ilang pamilya nga nag-agwanta may gala sa kawadon, mo nang magminyo, magtaban, muadto dito sa mga barkada, mapabuntisan mga kaigsunan. Because they want to escape the reality mga higalaan ng kawadon. Karon, pag-abot mga higala sa unos, nakapakong, niingon nga, dili mangyudi ay dapat unta ko nagminyo. Wa mangyudi unta di ko dapat nagpabuntis. Kaya, ulahina ang tanan. Ulahina ang tanan. Ulahina ang tanan. Wala na. Unsaon pa na ron niya? Wala na. And the lone remedy mga higala, labi nagmamukbok pag yun ng imong bana or mamukbok ng imong asawa. Imong asawa mo dula og laing team. Kaya wa siya makagusto sa imuhang initsahan sa 3 points. Nangita siya kadtong liap nga muwagul-wagul yung bola sa ring. Biyaan ka. Or himuon ka nalag panakip butas din pastilan. So dili malaho tayong relasyon. Rako, uyon ko aning diborsyo. Naaman ni safety net mga higala. Moral safety net ang ako ang buot ipasabot. Unsa man na dyan? Nga kung kamo, duha, because this is a bilateral mga kaigsuunan nga agreement. Kung kamo nagkahinigugma, ay gyud mo. Bisan pag kinsay mo tintalan ng imuhang pares, ikaw po, bisan kinsay mo tintal, wala na. Bisan kinsay pa'y mo babag, wala na sila. Tungod kay matod pa ni DJ Sweetheart, you meant for each other. You meant for each other. Di ba? So wala na divorce, dili na siya sa gabal din na.
Ngayon nga, bisag nahigugma ka tungkol kay na-divorce, moabil ka divorce. Dili. Dili na ingon anak mga higala. Tanawar ko ng panahon sa mga barons. Ang lalaki na bilong sa usa ka kingdom, ang babae na bilong sa usa ka kingdom, laing-lain ang ilang kingdom mga higala. Pero tungod sa ilang gugma, and they mean for each other, nagkadayon yun sila. Di sila madawat dito sa lalaki, di sila madawat sa babae. Naghimo sila ilang sariling kingdom. Di ba? So, unsay implikasyon ani akong gistorya? Nga walay makapugong kung kamo nagkahinigugma ay. Walay makaguba kung tinuod ang inyong mga gibati dinha. Oh. So, bisang pag-available na din hang diborsyo. Kaya po, ang muabil na katurag yung gikinahanglan yun. No? Kung ang imo hambana muabil na tungod kay naididang bot pasabot, you are not meant for each other. Anak lang kasayon sabton. Siguro naapay lain nga gitagana ang kahitasan sa imuha. Laing laki. Ha? Di pa ka anak, biyaan ka sa imuhang bana. Di, makapamana na kag ikaduha. Brand new na po. Oh? Brand new. Ha? So, wala na siya problema sa akong personal. Kita lain man tag conviction mga higala pag abot ani nga issue. Divided man ang mga Filipino. But kung ako, kanang mga legal problem na nila, nga di gyud masulbad-sulbad o kaning diborsyo lang ang makasulbad. Ilang mga records, married paghihapon, ang nagserbisyo, ang kining iyang ikaduhang asawa nga wa napakasli tungod kay kasal siyang daan. Unya, kahuman, pag abot sa benepisyo, di makadawat ning nagserbisyo sa bana. Lugi ang makadawat katugya po niyang asawa nga yung ipakaslan nga wa na nagserbisyo, lahi ng bana ang giserbisyohan. Unfair. I mean, ang ako adin ni mga igalang punto is more of practical to resolve this kining legal issue sa mga couple. Second, practical. Kinsa tong nagserbisyo, mao'y dapat makabenepisyo. Third, to address social problem mga higala. Tungod kay mauni kasagara mga problema karon because we have to admit nga ang Pilipinas is a third world country. We are always succumb to this kind of problem mga kaigsunan. Ilabing na sa ato ang mga informal settlers din ha ug uban pa nga mga Pilipino. Sayo natugkag agud-agud, sayo natugkag gugma, sayo nagminyo, pag-abot tunga-tunga, di kalahutay, niingon nga sayop di ay. Oh. Gili-ili ang ground sa annulment o declaration of nullity. Di man mo sulod. Legal separation ta. Pero ang legal separation, that will not capacitate you to remarry. That is only good for separation of bed and board. Kung magminyo ka, legal separation lang ang decree nga imuhang nakuha, wala ka. Pwede ka gyapon mapriso. That is still a bigamous marriage, mga kaigsunan. Oh? Ma'am Christine Ampolokyo, good morning din ha. So, that's how difficult to dissolve marriage. Why? Because ang ato manggong balaod is pro-family. Mga nang ingon sila nga, di na maayon ng diborsyo kay dili na pro-family. That will run sa contravene to our national policy as pro-family. Pero that's the only way to address mga higala aning gitawag natong social, moral, and legal problem sa mga couple, mga kaigsuunan nga nabutang sa ingon anang sitwasyon. Siguro dili man gusto na nila. Nagkakamali lang. Or nagpapakabaliw lang. Munang giingon ni Steve Perry. I was wrong before, but I don't want to be wrong anymore. Foolish heart. Daghang naka-experience anang gitawag nilag foolish heart. Di ba? How to cure, how to rehab that foolish heart? Kung dili nakamataga ag oportunidad mga higala ubos sa balaod. Nga makasugod og bag-o. And the only thing mga kaigsuunan nga makasugod ka og bag-o, as in bag-o, kung ma-dissolve ang imuhang marriage. And the dissolution of marriage is suntok sa buwan
Very difficult. Tungod kay lisod ang ground, lisod pag yun mangitag kwarta kay kinahanglang kag kwarta. So I think divorce mga higala is the solution. Dili man natun kay naay divorce, biyaan ang asawa, minyo biyaan kay magpa-divorce man minyo na pud. Dili man siguro ingon ana. Ha? Kana bitong kuan na ay question ba? Kanang na-annulled ka, nya ikaw gideklara ka nga psychologically incapacitated. Nya magminyo na pug ka. Ha? Di ba to? Wala ba yung mga legal impediment ana nga gideklara ka sa court nga psychologically incapacitated ka? Kau man nagminyo ka. No? But pasabot psychologically incapacitated, dili ka maantigo mo buhi og pamilya, mo atiman og pamilya. Mo na ibot pasabot ana, dili na pasabot buang. Ha? Taon-taon ato ni mga higalang balikan, human lamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate accounting period, whether calendar or fiscal year. For number 2, fill up the year ended. Choose and click yes or no whether it is amended return or not for item number 3, and whether short-term period return or not for item number 4. And choose the applicable alphanumeric tax code or ATC in item number 5. Moving on to Part 1, Background Information, go directly to line item number 10 and input the date of incorporation or organization. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik ta may gala. Dili sa ito panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa. I-check yung orasan. 42 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Good morning din na kang Julis Maturan. Binisayon daw mga gala ang foolish heart. Walang niingon ko nga ang Bisayaan na kuanggol nga gugma, pataka lag turok. Tama ba na, DJ Sweetheart? Kuanggol nga gugma, pataka lag turok. Bisag di pa dapat unta mo turok. Kay dili pa physically, financially, spiritually ready ni turok. No? Abnormal ba? So, ipadayon na lang kay ni turok man. Pag abot tumoy-tumoy, gabuwag. Kay nakapako nga dili gid sila meant for each other. Dili meant for each other, no? So, problema. Dako kayo nga problema. And ang pag-address na is i-dissolve mga higala ang marriage para matagaan pa og chance, no, ang uban. Ang nang ambition in town nga naay makakuyog mga higala sa ilahang kinabuhi samtang buhi pa sila ibabaw niining kalibutan. Luoy pod. Di ba? I mean, kuan ba kanang human as we are, ngita man gyud tao kuan kana bang
sa mga Tagalog pa, katuwang sa buhay. Murag si Itok raman ang wala mangitag katuwang sa buhay ron. Si Itok ra gyud. Si Edgardo Di Parroco gani nangita gani nagkatuwang sa buhay karon, nangita na di ay katuwang sa buhay agaray. Oy, si kuan sabay pangalan ni mama ni Junjun Bunayog, Ma'am Norma Bunayog, mga Bunayog family day daghan kayong salamat, galanog-lanog din ang programang kuan issue sa Masa, no? There's a 90.7 Love Radio. Thank you so much Uruyan family, maayong buntag din kuan kining Danny Hinlo, good morning din now. Ang ato man gud din nilang mga kaigsuonan nga ma-address ta ning problema. Ultimo ang mga anak, asawa, bana, wala ma-define mga higala ang ilaha mga rights and obligation tungod kay nabutang sila sa malasado. Alanganin ba nga sitwasyon? Mangutana ron ang anak, unsay dalo na kong apelyido ma? Wa man kag-acknowledge mo ang papa kay nagbulag mi, buntis pa man ko nimo. Kanila siyang ako di ba? Kuan ba, wala ma-define mga kaigsunan o lisod ma-define ang ilahang mga status, ilang mga records. So, paunsa ni nato i-rectify ning ani nga sitwasyon? Only through dissolution of marriage. Di naman gyud di ay kamo. Kay sila naman di ay dawat-dawat na lang ta. Di ba? Dawat-dawat na lang ta. Akong asawa, wala naman. Daot nag-bull joint niya. Ang kanirabang asawa, mga higala, mura ra ba daw ni o kanang unsay tawag nila? Kanang China-made nga disposable nga bull joint. Kay di na gyud ma-repair mga higala, kanang bull joint ba? Di naman na basta-basta ma-repair. Kaya mo nang repair-repairon pa na. Basin pa unya o madisgrasya ka. Kanya kong asawa, daot naman niya og bull joint, lisdan tanig branyo. Muna ka mo mga asawa, paningkamot pod mo nga di na mga daot ang inyong mga bull joint din na. Kaya mga daot na inyong mga bull joint niya, lisdan mo sa inyong bana. Kada pod yung bana, kung madaot ng mga coil spring di na mo bounce, daot ng coil spring sa inyong mga bana, moingon po ng asawa nga, ilisdan ko niya kong bana. Kay daot nag coil spring, di ay amo ring silingan nga kumpare, kuyaw kayo coil spring, double action pa ang shock ani. Mao niya kung ipulis kong bana, pating paita. Luoy kayo di sweetheart. So mabungkag yun ang pamilya. Pero ang tinuod, naa mga higala gyud mga kadahilanan nganong magbulag. Naagi mga kadahilanan aron nga magbulag sila. Nagkasinabot guna sa kaniya to nganong nagbulag man sila karon. So, mao na i-determine sa korte kung naa mga higalay, gitawag nato diborsyo. Ang tinuod ba gyud na ang ilaha mga higalang ginaistorya. Kaya kung mag-divorce sila niya, dili gyud mo sulod ang ground, dili gyud ma-deny ang ilang divorce, siguro ato na lang sa legal separation. Usually man gud anang ambisyon aning divorce may gala katong gusto pa magminyo og usab. Nga dili makakaya sa annulment of marriage o declaration of nullity. Muna nga diborsyo kay dali ra. Di ba? Nangapo na lang ko ba? Wa jud ko nimo mampakasli. Kasado man ko daan na to imong asawa, mot asa na to imong asawa. Di ba? So, unfair po, no? Kanang waiting time. Kanang waiting time ba? Nagpaabot ka og kanus dili ka sigurado kung kanus siya moabot. Muna pinakapait anang waiting time. Di ba? May man nag-taxi na, may buntag against mo taxi driver. Kung taxi na, waiting time mga higala, kuha naman na, iyon naman daan ng kuha nila, kilometrahe ng kadaan. Di ba? Magpatak naman na, bisang maghulat sila. Nya, kani mga higalang relasyon, dili man ni taxi. Imuhadahan ng iuna din ng, kung siya tawag na, kanang taximeter. Kaya mao'y pabayaran ni mo kung dili mo dayog sakay o bayarin niya, kaya nagpaabot ko sa mga waiting time. Ang relasyon, dapat purunta siguro na yung waiting time.
kung imuhang gipapaabot ng imuha karong gilumluman din ha og pila ka tuig kay imong pakaslan pagabos panahon wa nimo pakasli, dapat liable ka. Kay imuhang gipapaabot na naabta na siya og katiguang sigig paabot wa gyapon nimo napakasli kay kasado ka man ang daang kagwanga ka nya wa ka mo deklara. Nagpatik-atik ka lang istorya nga mauni mauna, wa pa mo tubo ang baboy, wa pa mo dako ang baka. Kahuman di ay, di man gyud ay ka makapakasal kay minyo man gyud ay ka. Imuha siyang gi swindling. Diba? Taon-taon ato din balikan, humalaman pipila ka pahinomdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the EBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Also, do not forget to secure a valid email address to receive your filing confirmation receipt. Select 1702 RT version 2018C and you're good to go. For line number 1, just click the appropriate Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mag-memorize yan? Basic! Love Radio! Balik na mga bay! Dili sa daw kapanagkuyog sa programang Isyu sa Masa, 50 minutos na humanang alas 8 sa buntag. Ibawaso na ito mga ikalang oras sa tuang panagbanuman. Karong buntaga kay Biyernes sa Baron, katapusang adlaw sa simana. Thank you so much by the way sa tuang sobra 300 ka mga viewers karong buntaga sa tuaga programa. No? Kani, organic yun ni. Kay wala man ta mga higala mo avail anang boosting. Bayad man ka ng boosting para kunuhay daghang mo tan-aw mga higala daghang kag viewers pero kaniya to organic yun ni. Kadto lang yun ning nagtan-aw sa ato ang programa. Sobra 300 na ta mga higala karong buntaga dinhi sa Isyu sa Masa. Thank you so much Wa pay labot ang ato ang mga naminaw over 90.7 Love Radio kanang sa radyo lang. Salamat po sa inyong tanan din Alan Kwarto sa may Lubugan. Mayong buntag din si Danny Hinlo. Mayong buntag din Dan. Sige naman iglakaw ni si Danny. Delikado ra ba ning bana may galang magsigiglakaw? Oo, delikado. Kay dool daw sa temptasyon. Aba! Bitaw, may isgutan man lang mga igala kining istorya aning diborsyo. Unfair man gud magsigig paabot sige lang sa ara nga pakaslan pero di gyud mapakaslan tungod mga higala kay way mahimo pod ang laki nga moingon magpakasalta kay kasado man di siyang daan. So to contract a subsequent marriage is a crime. That is bigamy. Bigamous marriage mga higala, mga priso mo. Bisag ang complainant ang inyo halang maritis nga silingan, mo'y complainant pwede. Tungod kay ang balaod na giyon, any person, subot pasabot, apil ang imong silingan, pwede makomplainan. Kung makabalo nga nagminyo-minyo ka diya, kadaghan na rin ka nagminyo. Di ba? Unya nga asawa dyan, maapil pod. Dili man to siya kasado daan, maapil. Di man na mahitabo mga higala ang kontrata sa kasal kung ang lalaki lang. So apil ka yun. So unfair, ay bawa, maghulat kag pila ka tuig karon, unfair kay na sa babae or sa lalaki nga nagpaabot. Nga mapakaslan unya wala man gyud wa man gyud mahimo mga igala kay way kwarta adtog declaration of nullity ug annulment way kwarta na ay ground ipit pag yung kayo. So to make it fair after all kung kamo man gyud
mas maayo na gyud siguro nga og panahon na, no? Labi na sa kadaghan sa ingon ani nga problema nga i-adapt nato mga higala ang divorce. Total kung magminyo ka, masakitan ka, maglabad ang imuhang ulo ani yung bana kay sigilag panabong. Di gyud magpainahin. Magsigilag panabong bisag ingong ayaw lang sa good love kay kuan ra ba kanang 6 days na lang ra ba una mo abot ang akong binulan. Ayaw lang sa good love, ayaw lang sa akong panabong ko. Manabong ko. Ay, nakapangayo ko og kudigo sa akong amigo karon. Mulusot gyud mulutsar gyud ang mga puti og talisay. Yaan yun ang asawa, mga ikalabisan ni Aingon ang asawa. Ayaw sa good love kay. Unom na lang rabag yun kaadlaw love. Mudunggo na yun ko love. Wala na yun tani. Diba? Maglabad ang ulo mga higala sa asawa, siyang bana. Kaya di yun magpahinahin. Maglabad siya kung saon niya pagkuan. Kung maglabad na mga misis niyo ang ulo, gamit na lang mo newsip para mawala ang labad yung ulo. Monay, nindot din ang mintino na lang ninyo. Maglabad yung ulo ng inyong mga paris din. Ako ang buti pasabot lang. This is a practical way. Para mga higala, madissolve ang kaminyoon nga irreparable na gyud siya. Aron matagaan og kagawasan katong gusto pa mga higala magminyo. Matagaan og peace of mind katong gusto na mga higala nga mag-move on. Diba? Wow, kay peace of mind, anak, kay ingno na po kasi mong katipon, tuwa dito mong asawa, tuwa dito ang imuhang bana, pag-uli mo dito, samo kayo. Ang anak, ang custody sa mga anak, walay final settlement, wala may court order. Gabulag-bulag naman sila. Pero kung naa mga higalay diborsyo, masitel ang tanan. The rights and obligations, including sa mga bata, maplastar sila mga higala. Tanaw, wala usa na kasagara mga higalang mga isto-away diha. Produkto na sila sa mga broken marriages, mga unwanted pregnancy. Mao na sila kasagaran. Nay mong isto-away, nay mong problema. Dagko ana, gagmay-gagmay pa, mangawat. Pag dagko ana, may mo nang tulisan, may mo nang gun for hire, may mo nang drug pusher. So, at least, malimit mga kaigsuunan, di man siguro ma-eradicate. Mugamay, mukunhod, kaning mga ingon-ani nga problema, hatod nining gitawag na tog broken marriages, mga kaigsuunan. Nako po. I'm sorry, akong girespeto ng baruganan sa mga simbahan, taga-simbahan, pero that's how I look at it. As a solution mga higala. Di madalag ampo na dugay na nagbulag ang magtiayo na anay mga anak do sa laing mga paris niya kauman. Iampo lang gyapon. Although ang pag-ampo permanente man na. Pero lihok tao para tabangan po ka. Para dunggon po ang imong pag-ampo tungod kay ang pag-ampo nga walay buhat patay gyapon. Patay. Lihok tao aron dunggon ang imong mga pag-ampo sa Ginoo. Diba? Di suta? Ato pata ning hisgutan ni mga higalang 1% nga nakuha sa tarif ni PBBM pero wala na gyud pati paspasa gyud sa oras di sweetheart alanganin naman gyud tayo. Gusto pa unta nato ni i-extend pero wala na gyud. Dinhi na lang gyud ta kutob mga higala. Ang ako ang ibilin kaninyo karong buntaga nga pulong pamalan. Mas daghang kahibalo, mas daghang sapi, ug mas daghang nga kadungganang naangkon. Angayan lang nga mas daghan usab nga mahimo kitang mapainobsan. Mas makadaghan ang chance nga mahimo kitang mapainobsan. Why kumo sa mapainobsanon DJ Sweetheart, di ba?
Ay, naman tayo oras mga bahay. Dili sa ito ang panagkuyog. Panag-uban-uban sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Subliyo na ko adlaw karon nga Biyernes. Alang suwa pa makalili sa ilahang mga kalendaryo. Kay lahi ang giuna og lili karong buntaga. Ha? Pizza 25. Mga miyembro sa Republic Act 1025. Sweldo nila ron. Agaray. Ang mga gipangutangan, singil kay basin unya di mabayaran. Para gyud nga ato ang mahinumduman permi. Kung ang ato ang ekonomiya mga higala permi gyud mga muti, ha? Ano lang kanunay ilang paita. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Manamilit na samngan ha kaninyo. Hangtod sa Lunes pohon, happy weekend. Standby sa tuang mga balita uban ni Uncle Boy. Salamat, maayong buntag, and keep safe always. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!